Giabsuelto na sa Regional Trial Court Branch 3 sa Butuan City si Land Transportation Office Regional Director Joel Consulta. Gibasura sa korte ang kasong pagpangilkil batok kang konsulta kay matud sa korte walay klarong ebidensya ang mga complainant sa ilang akusasyon. Sa desisyon nga gipirma ni Presiding Judge Marigel Digani Hugo niadtong Marso 23 ning kasamtangang tuig, giklaro sa huwes nga walay klarong ebidensya nga gipakita ang mga complainant batok kang direktor konsulta o kang Bob Cozy Ilanga. Giklaro sa korte nga ang mga may reklamo walay gipakita nga igong basihan sa ilang akusasyon aron iduot og mapamatud-an sa korte nga sad-an si konsulta og si Ilanga hinungdan nga gibasura kini. Kahinumduman nga niadtong Pebrero 2 tuig 2022 giakusahan sa negosyanteng si Julio Santa Ana ang operations chief sa Shilo Arpa Driving School si Direktor Konsulta og si Ilanga nga nangilkil kuno niadtong Enero 24, 2022. Og matud pa, ilang gibutangan og ultraviolet powder ang kwarta nga itunol kang Ilanga og si Ilanga nausab ang mitunol kang Direktor Konsulta. Dayong giambakan sa Criminal Investigation and Detection Group ang buhatan sa LTO og gidakop si Konsulta og si Ilanga. Apan, sukwahe sa nahimong akusasyon ni Santa Ana ang nahimong testimonya sa taga PNP Forensic og sa mga pulis nga kauban sa pag-aresto kang Konsulta og kang Ilanga. Sa resolusyon sa korte, gisaysay niini nga ang envelope nga giingong gibutangan ni Santa Ana og kwarta o gihatag kang Ilanga, wala gani kuno na abrihan ni Ilanga o wala usab nakita ni Konsulta. Sa testimonya ni Police Officer Parungaw, gisaysay niini nga wala nakita ang ultraviolet powder sa kamot ni Ilanga o wala masayod si Ilanga unsay sulod sa envelope kay nagtuo kini nga gipasa ni Santa Ana ang mga papeles nga kulang sa iyang driving school. Among nakahinabi sa Direktor Konsulta kabahin sa desisyon sa korte ug mao kini ang iyang pahayag. Napakasaya po ma'am kasi please lumabas pa rin ang katotohanan. Kaya nga sabi ko, ipasa Diyos natin yung lahat ng proseso. So hindi talaga natutulog ang Diyos. Talagang alam niya kung ano yung totoo. Kaya lumabas talaga ang totoong nangyari. Vindicated yung pangalan ko. Alam ko naman kasi sa media, social media especially, maraming mga batigos, maraming nagsasabi na mga kaya wala akong comment nung nangyari yun. Kahit kailan hindi ako nagsalita sa media. Tamang sabi ko, let the due course of law, yun lang ang antayin natin kasi may proseso naman tayo. Basta ako, malinis ang konsensya ko, alam ko wala akong ginagawa. Kaya nung dumating yung resolution ng dismiss yung kaso, overwhelming, at sa vindicate yung sarili ko, yung pamilya ko na sobrang kahiyan, pati yung mga anak ko, at least very happy sila na lumabas sa yung totoo. Matod ni Konsulta, sa panahon nga gitaral siya sa publiko, wala kini mitingog, bisan nasakitan kini og ang iyang pamilya. Kay matod niini, nasayod ang Dios kung unsa ang tinuod. Samtang gitaral sa korte ang kaso, wala usab hilabti ni Retired General Edgardo Galvante si Konsulta isip direktor sa LTO Caraga Region. Kay matod sa direktor, dunay pagsalig og misalig ang kadagkuan sa LTO sa ihang katakus ug sa ihang integridad. Si Konsulta usa ka retired colonel ug nailhan kini nga limpyo ug respetado sa dihang nanerbisyo pa kini dinhi sa Davao Region. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!